Ba nga imo mang palayason? Dodong Iran, kining imong igsuon nga si Puloy. Ako nang palayason lo kay wa na ko kasabot. Wa na ko kasabot kaniya. Wa ko igsuong amaw. Wa ko'y mga pagumangkong mga amaw. Imong na diay kung isalikway gyud, Dong Iran gyud. Manghod biya kanako gyud. Ako imo biya ko igsuon. Wa lagi ko igsuong amaw. Wa ko igsuong amaw. Pusa. Di ako may gipilin sa atong ginikanan. Palayason ka nako dinhi. Maploy, mo layas na lang ta oy. Adto ta dito sa bayag ni Lulo. Kay matod pa ni Lulo. Dantod ko mo dito. Oy, bitaw, bitaw. Mas maayo pa nga adto mo dito, Puloy. No? Naay mga daghang utanon dito, unya nindot sab kaayo ang huni sa mga kalanggaman. Mao ba? Sige gyud lo, adto na gyud mi, Dong Iran gyud. Hala. Ayaw nagbalik dinhi sa panimalay. Di ko gusto nga magkita ang imong dagway dinhi. Di lagi ko oy, di lagi ko ani oy. Adto ra ko payag. Adto na ta ba din jud? Sige tay, tana, adto na ta. Diya ra unahan no. Uy, dili oy, dito pas bukid. Dito sa bukid kay daghan kaayo ang mga kalanggaman dito. Daghan jud kay langgam gyud lo. Kana lo, kana gyud mao gina imo payag no. Oh, ako nang payag. Diha mo puyo kay naa man po na kwarto-kwarto gamay sad naa say kusina. Ay lakabalaka kay na may bugas din ha. Naapoy buwad. O kining ginamos nga usa ka garapon na diya daplin o pakita nako. Oh, sige ni ana ta. Naa day manok gyud lo. Ayo, daghan kog manok dinhi. Puloy. Pwede sad mo makaihaw dinhi. Nindot din na. Maploy no, nga makaihaw ta dinhi. Kay hayahay kay dinhi. Walay gubot. Gubot ta dito sa balay oy. Bitaw, gubot bitaw kay dito. Sige gyud, dire gyud ta ha. Ayaw lang mo kabalakan ni amang ko. Ni amang ko o, kauban ninyo. O, bitaw. Sige Puloy, moadto sa ko sa balay. Balikan tara mo dinhi. Sige ha. Sige lo. Bye-bye lo. Bye-bye. Bye-bye lo. Ba, lo, bye-bye gyud lo. Dala gyud ka pan lo ha, pag-abot ni mo dire lo ha, da gyud ka pan. Oh, ay kabala ka magdala kog pan. Sige.